May gabi, good evening. Yan, may gabi, sir. Ano may mong ipangati? Buot ang yung mong ginawa? O sa'yo mong hugot yung mong ginawa o marang mong punga o mong hugot? Dili mo hugot? Kano mo rin? Ano sa'yo, hugot siya. Tarang mo sabay ang saiti gini. Usahay ra. Di po permanente. Hindi siya pero hindi pero usahay mga Murag kag mutong. Dili po siya sakit. Dili po siya sakit. Yung nala ko chest pain. Chest pain. Hindi akong diri. Oh. Hindi akong diri sakit. Sakit mo na sa depita. Unsa pa gyud? Bigat akong ulo. Bugat ang ulo, sakit ang abaga dapit sa may pako-pako. Sakit ginhawa or Dili man siya humutan. dili man siya sakit Sa sakit, huot lang. Huot ang ginhawa. Huot diri ang paghuot. Or lisod yung ginhawa. Dili man siya asin lisod yung ginawa. Wala lang huot. Panik So lisod yung ginhawa kay huot man. Wala yung usahay. Okay. Namurag mag-nervyos ko ba? Isa ba gyud? Bukat niya akong diri nga guys. Dari nga side. Dili sa kanamurag kumuton. Murag ka na, kanaanan na ko. Murag kag na igong bato, murag nabunalan di po. Sakit lang. Kanang bukat lang siya. Bukat lang ang Bukat ulo. niya murag bidhot kamay ano ba? Isa ba gyud? Lipong, isa ba gyud? Wala. Parang lakaw ko bang murag balance ko sa ay lakaw na ko murag Lipong. ito. Murag lipong. Ito. Wala kay banhod, pangalay, ana. Hindi akong diri. Hindi Pangalay. akong diri. Sakit niya akong diri. Sakit po siya. Di ka nagabasa kung ito hapon gabi? Lima sa hapat Wala dito, naman. wala ka. Wala na. Wala ka na. Wala na. Anong ginawa? Asa Asala lagi mo gamay. gimnan ko yung diri nga kwan. Sa una nga kilig try ko magbasag Basa. sago. Pero karon wala ka juga Wala ng na. masag gamay, kahugaw. Hapat wala, ligo wala na. Maligo ko ganang hapon-hapon. Kanang wala mo naggo ang lawas. Tapos tindahan. Ato nang kuanon sir, i-break yun na to nga wala gyud siya kung mahimo. Udto hapon gabi, bisa pag wa tay trabaho, bisag nag-email rata, kung mahimo isiro gyud siya. Ang liko ang magbasa, buntag lang. Before 8 o'clock kung mahimo. Sa katamo trabaho, ana gud nga nang bisa pag opisina ra, buta na to opisina, wa na magyud ni aircon no kanang aircon. Di gyud na sa pwedeng inikuli, kung mahimo lang kay nga naman ang ending kana mapas mo kita. Ako dito Ang gulitin mo. pinaka-effective gyud ana nga maigo gyud sa sa kana permanente basa ha. Di ba katalag sa raman so kana sige. Wala basa gyud. ko Ang ending niya kana paralyze gina. Pero dugay pa ha, dugay pa. Pero tagsaraman ka ang kasagaran jud maigo na halos kada adlaw. Bago matulog, maligo, kada uli magbasa ana maligo. O gina pero kung palagsara kahit ka, okay ra pero sa kuha, kung may maisiro gyud siya. Para wa gyud siya point nga nay rason no. Asa gyud balay sir? Sa ano ko malungon. Malungon? Malungon. Ang imo gyud mismong balay. Oh, balay. Ayan, so malunggang gamay dako. Kapay. Gamay, ayan, doon sa gym di pod. Dayo ra, na ko kaila dia akong classmate doon sa gym mga scanner, no? Ayan, so shout out di ay sa taga Malungon gamay na si Sir diri atong tabangan daghan siya og mga ginapamati, no? So atong tabangan, no, pinagi sa pagampo sa Ginoo niya. Shout out sa iyo ha, taga Malungon gamay. So muna akong hilot karon mga alas 8:30 sa kagabion, no? So shout out po dahil sa kuang mga subscriber, no? Sa kuang YouTube channel. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo pagsuporta sa kuha sa kuang channel. Of course, sa kuang mga viewers, thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang United States, Indonesia, of course, ang Australia. Thank you so much, no? Yes, mga bago lang nakakita sa kuang YouTube o bago lang i-upload, no? Pwede mo ma-subscribe para updated mo sa kuang inailot kung mahilig mo ka ng mga hilot, no? Yeah. Pwede mo comment kung basig na mo yung mga pangutan nakabahin sa mga ginapamati sa itong kalawasan nga wala gyapon mamaayo hangtod karon, no? So basig makatabang ta comment lang niya. Kung ganahan mo makig-friend na pa Facebook, Eric Hilot ang Binisaya ha. Usmo na ko Eric Hilot ang Binisaya kay naga-Facebook live ko. So ayan, so maghilot na ta guys. So shout out sa taga Malungon gamay. Ayan. Nel, tawagan ito. Sa imo niya. Hanggang sa station siya.
na ron. Aduhanan ni. Ah. Kung ipainom ko. Wala ba din mawalang number? Ha? Wala din mawalang number. Kung ipainom ko ni mag-ais. Ay, kabuhi din nato. Kung ipanawag ko sa mga ba? Ay, katong sige ka panawa. Oo, buot na ko itong dugan. Recover na sa inyo mo. Ah. Okay na ka na? Ano nga posisyon? Okay na ka? Pero bukan na. Ah, sige. Murang na ako na-remember kung ikaw to, nga nanawag ka na lipong yapon, sir. O nakinahimduman. Ayun mo, sir, isiro yun ang magbasa, no? Ayun mo lang. Wala na. Pwera lang yung lahat ng taganal. Nga na, murang kita po siguro pwede, pero kapog lang, aso. Ligo tadaan, bago ka mo. Trabaho, ah. Hindi akong tungkap ko, Dre. Wala? Sigot ugama na siguro. Sakit siya? Wala. Wala. Oras kasi yung ano. Wako kabalo ka na magpupag walay sa tuwag supad nga wako kabalo ka na sa kumaligong nga ano sa ko maligo ka alas 10. Mata ni mo 5 minutes maligo ka. Kasi yan ana ron pag mata na ko nilapas na lang G. Dili pa man mo ko. Abot na mo ba na kagisko. Kaon lang ka. Dahil atong kagisko. Kulayas na kumangbahan. Kaya sa na lang kami. Pablo ka sa kamlakaw. Magkakabit ko sa lakaw. Ako dito. Pati ikaw na yung bandong. Ikaw na yung sakay kidikab. Kuday Type ko. niya, mang. Umayog ko. Ha? 55 na ragi ko. Ah! Diya. Oh, ganito. Ano, marid sila mo? Ano? Waon rin ako. Ito, ito muna na. Muli ka magpapuno. Oh, muli baklay. Palangga mo lang mo dito. Ako sa una, baklar ko di. Ika sintra, nato si Lario. Uli mo, si Lario yung pumuli. Baklar lang. Doon ka, anak. Balo na. Bakla-bakla ang utag. Si elementary to. Jesus. Awa, kugihan kayo. Ay, mangulayas ako. Ay, di ko kasulay na doon sa sakay. Sino sakay? Pero magundulo. Ay, no. Anak ako. Hindi mo kung parang karang ibaga kay ikaw. Terus mau apa setetes birthday nanti pelayo ah? Mang, Turil. Hah? Uy. Cellphone mo tumakan. Ah, kana na. Ini balik. Ah, pena. ba't ko ba yun, Bina?
lang, tay. Ito yung pinasok lang. Ano kasi buha ako kung bakla. So yan, ang walang ipansin mo, no? Sinaw, nay, naku yung nay. Sige na yun. Sumusok yun. Ito na, ma'am. Surprise. Ma'am, ano wala ka na siya? Ma'am, buto na kami network pinipili, ma'am. Teka. Damay biyan eh.